Giadmitar sa suspect nga si Reo Aquino Balianas ang pagpatay niini sa iyang ugangan nga si Panfilo Manrique ug bayaw nga si Geraldine Manrique niadtong Huwebes, Mayo 13, 2022 sa may Diamond Village, Matina Playa, Davao City. Atol kini sa eksklusibong interview sa Ramen Davao sa maong suspect. Sa mubo nga pamahayag niini sa DXDC, wala gilimod sa suspect ang maong krimen. Giadmitar nimo sir nga napatay gid mo sila. Nahimo gito nimo. Nga naman. Sige. Kapoy na kasi sila na. Di ka makayot pasaylo, sir? Ha? Di ka makayot pasaylo sa pamilya niya? Kaya mong kalitin? Nabasin na kayo kasulti, papaabot na to. Makayot kang sorry? Nakay mga anak, sir, itong tulo. Saan mo na karos? Samtang gibutiyag ni Police Major Noel Villahermosa, selos ug away mag-asawa ang ugat hinungdan sa pagkaburyong sa suspect nga nisangpot sa brutal nga pagpatay niini sa duha ka mga biktima. Sumala ni Villahermosa, double murder case ang atubangon sa suspect kinsa kanhina nga napriso sa susamang kaso human kini nanigbas patay niadtong Oktubre 2020 sa San Vicente, Buhangin apan nakagawas kini human nakapiyansa. Gipasalig karon ni Villahermosa nga hugot bantayan sa kapulisan ang suspect bisan sulod sa selda aron wala kini himuong dautan. Nagbangutan ang ka-live-in ug mga tagtungod sa mga gipatay nga biktima ug buot madugta sa prisuhan ng suspect aron makab-ot nila ang hustisya. Sa eksklusibong pakiginabi sa Ramen Davao kang Grace Manlique, anak ug igsuon sa biktima nga napagan lang ang iyang amahan ug ate sa away mag-asawa. Lakip niini ang pagkapungot sa suspect sa pagkapildi sa iyang gisuportahang kandidato dito sa Norala, South Cotabato. Mato ni Grace, gipalaya sa suspect ang ilang igsuong si Jean ug niadto kini sa ilang lugar sa Bukidnon. Nahugno na lang sila magsuon human masayri ang mangilgig nga pagpatay sa duha ka mga biktima. Gikatakdang dadon ang mga patayng lawas sa mga biktima sa Misamis Oriental aron didto na kini ipahilo na. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN.